Okay, so balik ta sa addition of fraction sa grade 6. Akong balikon mo ni atong kani mo ni atong mga steps. So bayo ni nato ang steps kung mag-answer ta. So magsugod ta kani ato ang i-add 1/2 plus 1/3. So una nga step, i-check if similar ba o dissimilar. So balikon nako ang kaning similar kung pareha og denominator or kaning mga number sa ubos. Pero kani 2 ug 3 man, kani nga fraction iyang denominator 2, kani nga fraction iyang denominator 3. So meaning dissimilar siya. Kung dissimilar, moagi ta ani nga step kani o gani, dayon usa pa ta mo diretso. Kung similar, dili na ni agian nga step kaning duha. Since dissimilar man ni atong fraction karon, moanita change to similar, meaning kay dissimilar man ni atong himong similar. Para mabuhat na atong pangitaon si LCD, maghimo ra kog separate video unsa ang pagpangita si LCD, pero ang LCD aning 1/2 o ang 1/3 or ang least common denominator nila LCD is 6. Unsa na LCD, D is denominator, meaning maghimo ko bag-ong denominator nga 6 ang ilawom. Okay, denominator or 6 ang ilawom, meaning usbon akong ilawom aron maparehas sila ag ilawom mo nang change to similar. Since giusab man natong ubos, kinalan mausab sad nang ibabaw, di na pwede kopyahon ra nato ang 1. So para ma-change na to ang numerator nga mo na ni nga part, mo na itong sundon, divide and multiply. So unsa nang divide and multiply? So na naman tayo bagong denominator, kani nga nag-una, i-divide na ko sa nag-una nga denominator ganina. So 6 divided by 2, ang answer ana kay 3. Man ako divide, iguman, musaka ko, ang answer ato na kay 3, diba 6 divided by 2 kay 3, i-times na ko sa babaw nga 1, so answer ani kay 3, so diri ko mubutang 3. Mo to'y unang numerator. Kani, himuan pa sa din ako bagong numerator diri kay ikaduha man so dili na ko pwede ni kopyahon ng 3 dinhi. So mag-divide na po ko, mag-multiply, 6 divided by 3 is 2, then 2 times 1, ang answer na ibutang diri 2. Okay. So plus man ni ganina kani, kopyahon ra ni nato ang plus dinhi. Okay, manata dinhi. So mo ni ang new change to numerator, mo ni ang numerator 3 og 2 ha. So mo ni ang bagong numerator which is maupon ni. Ako ra nagipakita kay para ma-follow ang steps. So meaning kaning bagong numerator, mo ni ang bagong denominator. Ang purpose aron mahimong similar. Since similar naman sila, ari na ta, copy denominator. Ang denominator niya kay 6. Dayon add numerator. Pwede na nato i-add ang babaw 3 plus 2. Ang answer na kay 5. Ang denominator ganina kay 6. Okay. Ang last, kay tanaw na to, i-simplify na to, tanaw na to una kung proper fraction ba siya. Dako ang 6 kaysa 5 or mas dako ang ubos kaysa babaw, this is proper. Tanan na itong malawis term ba siya? So atong gamitan og GCF. Ang GCF ani, kung inganion, kung nakatanaw mo sa akong video ganina, dili na siya ma-divide og laing number gawas sa 1. Kung 1 ra gani ang maka-divide nila, this is the final answer. Okay, so tanaw lang mo sa separate video sa LCD. Salamat.